Hallelujah. Ag sa Domingo kay kuan, amazing kayo ang ginabuhat ni Jesus sa ako. Nakunbi kayo ko atong giingon bitaw ni Daddy about sa kadu bitawng kana bitawng dili ganahan nga makig kanang makigalubilo. Dayon I know nga naagyud ko'y issue ato nga kato nga dapit kay namatikdan ako nga kana bitawng maglisod ko og kana bitawng halubilo. Then didto na-remind ko sa mga samad bitaw sa ako ang sa ako ang igsuon. Dayon adto nga kadto nga kana bitawng ang wound sa kanang hatred kanang kasuko then nahimo bitawng nakuan sa akong kasing-kasing ba nga nadanok. Dayon mao to nga human ato nga ako siyang gisurrender sa Ginoo. Then nakabaton ko og kanang kalinaw kanang kaupayan sa akong kasing-kasing. Dayon nag-release pud ko og mga pasaylo sa mga nakasada sa ako. Dayon apil pud katong kuan kadto bitong na-convict pud ko atong giingon about bitaw sa pagkabakakon ba laing kay nagtuo ko nga ang kana bitaw ang pagpamakak dili kana bitaw minor siya aw kana bang gamay lang bitaw siya nga kuan pud mao di ang kanang principalities bitaw kay namatikdan ako sa akong commitment pag moingon na ko ni Lord nga ako ning i-comment dayon tapos pag kana bitaw mawala bitaw ko sa akong commitment sa panahon nga ibutang ta sa like sa fasting akong gi-commit ni nga adlaw nga fasting dayon pagkakuan kay di na ko mabuhat makakaon na pud ko dayon kadto bitaw ingon ana nahimo bitong cycle dayon adto nga gi-acknowledge nako nga anak ko nga Lord nga naagyud ko ani kanang bitong pagkabakakon then mao to nga gisurrender nako then ni kuan pud si Lord bitaw kanang ni istorya siya sa ako nga dili man good dili kan ana siya nga kana nga dili ayo pagdepende sa imo ang kaugalingon apan salig sa ako then mao to nga nahimo kong gawas nun adto nga kuan katong panguna-una dayon adto nga daghan nga mga gina-remind pud si Lord sa ako about sa akong mga igsuon dayon kadto nga sa panon sa worship kay kanang kanang bitong gidala ko ni Lord kanang gipakitaan ko niya usa bitaw ka vision dayon na ako sa kanang kana nga usa bitaw ka balay nga gipawilan siya dayon usa lang ka pultahan dayon naay kanang balay bitaw nga safety kayo siya kanang nga nindot kayo pagkakuan kanang pagka-porma dayon adunay nakita nako nga sa pultahan kay abli bitaw siya kato nga pultahan din daghan kayong demon nga kana bitawng nanulod then kadto then naa sila sa kuan sa pultahan dayon paglantaw nako atong mga demon dili pud sila kaduol dayon dili sila kaduol then niabot ang naguna-una ko ni Lord ato nga panahon sa vision dayon nakita nako ang mga demon kay nangatumba sila then nangamatay sila then nakita nako ato nga balay kay kana bitawng nabitaw tulo ka murag samad bitaw kana bitawng nakrak bitaw siya nga pwede nga kalutsan siya mo tulo ka kuan ka porma dayon kadto dayon ang nasabtan nako ato kana bitaw ang samad bitawon sa una-una sa emosyon o din sa kasing-kasing then kadto nga kadto siya nga dayon mao to nga ang akong gibuhat kay gidawat nako ang kanang kaayuhan nga ingon ko nga Lord akong gidawat ang kaayuhan sa akong kasing-kasing emosyon ug sa akong panguna-una ug didto nga nakabaton ko og kanang kusog nga kanang namatikdan ako sa ako ang kana bitong sa akong kinasuluran nga nakabaton ko og kanang kusog ug kalig-on then kadto nga maayo kayo si Lord.